King ayon og mang-out na mihapit unja dapat din habilin nga si Roxanne nga nang hinlo ay nanghipos. Unsa ka nang taon na ba dyan po kung ako ka-vlog nila kay wala ko sana wala po ko'y break. I-vlog sila man nako sila. Unsa mo ni si Roxanne ang kinasiksihan ba dyan mo ni ani. Mo ni kinasiksihan na mo dire. Unsa nahipos siya kay basin ba dyan ka nang kutkuton mga linig ilaga mo na nga panghipuson jud nila. Ang insert na si Pamela nga kinalamian biyag uniform si Zaron kay yelo-yelo mo kina yilo-yilo taman-taman wala tulihaw. Yan na po si Jumar gadagandagan. Mura magikabuhi. Kani di apilo ni guys. Mao ni. Damo din ni among ipapilit guys kay daan man lagi daghang ilaga are mo na papilitan na mo before mo inday day kuno mo ni butang arimpanan kay inagkaugma ron di mag kutkuton lagi nila di magkonsumisyon naman po ng taga-gardenia mangluod din ng taga-gardenia unsa mo punch out na mi adto Diyan na dyan master. oh ajo ka diop ninjo sana si Juna nagpahiluna na si Jaja wala may customer lagi mang out na mi Dari na po may ringit-ngit kay magdebate na po niya. Awa man silalay dero magdebate. A few moments later. Atong witness ang kanang argumento ni Kuan. Lalay o ni Balkita. Unsa din jug istoryahan? Kuan circuit side sa girls kay against pa circuits nga walay freedom mga babae nga musot mga sexy nga suluton. Sa mga side sa mga boys, kung kita na magsuot kag mga sexy nga suluton. Gastuson da ka so it depends man kung sa mga laki circuits ko kanang na jud sila respeto sa isa ka Depends on the situation. Kay ba ka mo respeto sa bahay bisan pag siyang gisuot no? Dili po ang budget po kanang bisan pag siksi na jakadyo ug kanang di po siya bastos ug di po siya magpabastos. Oh, God na rin. Siyempre, circus na. Diyan ako kita ako bae. Masuot ko ka lang. Katulad is ako. Kulang na lang. Di na lang magsuot. Siyempre, expected dyan sa bae nga. Daghan dyan mo comment yung mga pinastos. Kaya, obvious mo kasi gusto. Pero ikaw kung boss mo, tarong ka mga bae. Tarong ako di mo kita yung panutan. Masukod ka mo comment yung mga pinastos. Wala. Unsa man day kang kanang kang Jumar? Ha? Kaya gusto dyan niya circus nga ang mga bae di dapat magsuot ng mga sexy kaya lagi daw Like kung this. magsuot daw ng mga sexy dagang mag-Ivana mga pinastos Like Ivana. Dili Fine. Sige, istorya ba? Istorya ba? Kaya murag. Sige. Sa imong side ba? Unsa may imong side? Side by side. Hindi ba kasi may sign Kailan mo yung panlay nga. Masuot sila o pinasexy. Diyan. Nairay tao mo takoy. Bastos ka. Bastos ka na. Karong gusto ni Diyan. Siya mabastos. Ay, nakapait ni mo kay mapagalit ako ma. Ay, sa ganyan ka-react with like. sige na lang makulinan Sige, istorya na. sige tiwas Istorya na. okay kung ingana maganilay Anak ni Gulpo ni de. Sa grabe sa ingana maganilay kita sa siksitan mo siya sa laki like asa dala isang laki may respeto sa bae na wife na yung reaction na siguro di po siya open-minded siguro di ba ingana ba dapat eh, laki raw, respeto ninyo. Kung
kamu respeto ko. Respot. Ang laki ra mo jud dapat mo respeto ninyo. Kamu gud mo respeto gupon mo sa laki. Pero kung tutuon po mo. Di. Nay respeto. Nay may respeto mga boys. Di murag ambot pasabot ni Jomar ba kana gupong kanang sinuutan nga di gupod. Kana man gupod uban nga gasuot naman po nga nakita mo nang di na pud respetuon po kay sinuutan kay di na man pud respeto. Dili na jud sige. Pero siniksira nga natural. Nang di ba nga sir nga wagas kayo ba? Kayo mo lang. Kayo. Sa istorya. Labi na ka ng pidaw pasakitan ta, wagas na kay siya pasakit sa akin. Di na pwede na. Ay kaming kasing-kasing. Ay kabalaka. Daghan sila diri. Isod sa among kasing-kasing. Pero ako pa pabuton po kay di po ko ganahan og akong uyab ga lusyang pud uy magsiniksi pud gamay. Pero di pud palabian pud taman-taman pud. Di ba kay kita isa ka couple, nga nang laki. Ayaw pagsuot mga sineksihan tapos comment sa open losyang na ang bae. Unya pag ang imong uyab kita ay laki, makita mo sexy, muta ako uyab nga na tapos okay ra nila muta na sila og sexy nga mga laki. Tapos silang uyab is ganahan na magsineksi sa mo jud tinod ani. Kay hadlok man sila nga mailog. Sama Di sila ganahan na malusya nila. Partner. Live. Malos nga among partner di mangita ta bugnaen ko. Di. Sama ra sa Di ba gani? sama ra na nga kita si Joma ang ngayon nimo. Ayaw ko. Nayo sa dyan, nayo sa. Ayaw ko. Ayaw na. Nito kag panood. Da sa nagkawayan na mo, kalibin na mo. Wanas Joma. Pag ibig sa kanito panuhuton ka na. Sama ka maguyab. Uy, papahaman ka lang mo kasuot. Pero di ba pud parehas pud ang mga laki magod. Nay uban nga di ganahan kay mahadlok man sila og mailog na. Kung ano sa kids na yung ubang lakis, protective na sila, pero na po yung ubang lakis ka na. Ayaw, sabagay. Open-minded na po sila. I mean, Oo. gusto na po sila, kung gusto sila, loved ones, ilang kakas. Duha naman po nakaklase sila. Oh. Sabi tao? Love or bad? Love and sex. Love and sex. Uwag kani si Star balahig tinuan pero kinuwaganan. Mas ko magmas ko. Wala na seconds. O pag hindi uran. Rikay ko yung mga doon na sampol. Hoy ngano nagpautog mintang kadiha. Baruro kay karon. Bando kayo sa Angel. Uy. Wala kay time na. Time. Pero lami ko po na yung uyab di ko pud asin lusyang di pud asin ko na taman-taman katamtaman dagod pod. Oh. Kadi po ko muangay og uyab na unsa naman galusyang naman murad mag og nakalusyang kay ingnon ra ba na issue dahil agi adjo na kay nagalusyang. Mga chismosa man. Ito is kambarbe. Wa pa gali na nakainom ha, hubog-hubog na. Yata na yun. Sakto lang, sir. Sakto man katon pero banha lang. Unja. Eh, body bitaw naman dunggan. Manyakis, Marlon. Kaning taga-buliga. Di ba ka nang unsa man nang huwa mo to jagi pakuha mo. Dapat tan-aw. Si Marlon man gud nagisgot og kanang nagnanaw kuno sila ball ba nang huwam sila tip. Isig pag umangkon ko no unja. Marlon kana na. Unja karon pag gitanaw kuno nila pagtanaw kuno nila guys sparring pa man kuno to katinga naman sila kay kadugayan kuno na naman kuno naga something. Madya mo to gipangutana isa pag umangkon unsa man puy nakita nimo. Baw gatamos-tamos man tuog unsa. Mao kuno. Tapos na eh.